What's up? Kumusta kamong tanan dinha sa BJMP Giholngan City? Maayo lang ba ang tanan? Nakadungog ako nga sa usang Bible study dinhay mga regular nga nag-attend apan kay gikapoy kuno kay nakatulog og jutay wala maka-appeal. So wala sila makadawat og humay. So wala mo mahibalo nga basin og sa sunod adunay grasya sa Ginoo. Usahay basig ang grasya sa Ginoo nga ihatag mao ang motorsiklo. So ayaw mo og tulog-tulog sa panahon sa Bible study. Kay ang matulog panalitag mo ulan og kwarta maulahay mo. Guys, I'm just kidding. Mayong tag na mo sa mayong panahon karon kay diri sa moa gasugod nagtugnaw. Ang snow miabot ganinang buntag. So gwapo ng tan-awon. Apan mura og malanay pud ni kay sa sunod semana or ugma muinit man. So pero nakadawat nami og unang snow. Sa dili pa kita magsugod atong ihatag ang tanan sa atong Ginoong Hesukristo. Nga hinaut pa unta nga ato siyang mahibaw-an og sa tinuoray gyud sa lalom nga paghibalo nato kaniya aron nga kita mosalig og mutuo og moampo kaniya nga ato siyang daygon. So magampo kita. Among amahan nga langit nun, daghang salamat karong adlaw nga kami gihapon makakutlo, makaantigo, makapaminaw, makatuon sa imong pulong. Walay laing pulong sa kalibutan karon, Lord, nga makahatag og kinabuhi nga walay katapusan. Ang imo lang nga pulong. Hinaut pa unta nga ang Espiritu Santo magauban kanamo karon. Hinaut pa unta nga ang among kasing-kasing receptive nga among kasing-kasing mudawat sa pulong. Hinaut pa unta nga kami may gugma pag-ayo kanimo. Hinaut pang Espiritu Santo magauban karon sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen. Nahuman na gyud nato ang John. Possibly nagtuong kita nagsugod kita sa Abril. So nahuman na nato ang John 21. I hope nga daghan inyong nahibawan mahitungod sa atong Ginoong Hesukristo. So karon sa walay paglangay-langay, muadto na kita sa libro ni Marcos. Si Marcos, ang ngalan niya John Mark, Johanna Marcos. So matingala usay mangutana mo ngano man nga upat ka libro nga nag-istorya mahitungod sa kinabuhi ni Jesus nga na-recorded na ay Matthew, Marcos, Lucas, Juan. So wala ba mo nakapangutana nganong upat man ikabuok? Sa bata pa ko, dinhay akong nadungog ang usa ka eksplanasyon. Kining tawhana miingon siya nga dinhay upat ka buta nga mga ilaga. Naglakaw sila sa bukid ug ilang nahinagbuan kining elepante. Ang usa ka buta gikapta niya ang tiil o dako man kaayo ang tiil. Ang usa gikaptan ang lawas dako kaayo. Ang usa ang liog gikaptan niya. Ang usa nakita niyang sungay. So pagkahuman nag-istoryahan sila, ako nakakita og elepante. Minsang elepante dako kay sungay. Ang usa miingon,
Ang elepante usab dako kay tiil. Ang usa miingon dako kaayo siya. So kining upat ka mga ilaga, ang description nila, ang paglantaw nila sa elepante, puro eksakto. Apan, ang usa, ang nakita lang niya, mao lang ang tiil. So, kining example na ako nga istorya, dili gyud kompleto. It is not perfect sa mga writing sa atong mga writer sa Matthew, Marcos, Lucas. Gusto nilang ipakita nga mauni ang atong Ginoong Hesukristo. Ang usa ka writer, nagsulat siya panalitag sa Juan, ang mga gisulti, mga gitudlo ni Hesus naa mao iyang gi-explain og husto ang prayer tuad dito. Ang usang writer iyang ang purpose nga ang mga Hudiyo mahibalo. Ang usa mahibalo siya matong ni Hesus, ang usa miingon nga magsulat ako may tungod sa mga Kristiyanos dito sa Roma aron mahibalo sila kung kinsa si Jesus. Ang usa-usab nagsulat siya nga aron ang mga hintil, ikaw ug ako mga hintil, dili mga Hudiyo, mahibalo may tungod ni Jesucristo. So mga upat ni ka angle nga atong makita mahibaw nato si Jesus. Or pareha po ni kuan sa akong pag videotape karon usara ka camera, pero ang uban upat ka camera ang ilang himuon. So murag mao punay example nga naatay upat ka nga gospel. So ang nagsulat niini si Marcos, sa ngalan lang kay bulog kita nga Marcos. Kinsa man ni si Marcos? Si Marcos sa pagsugod sa ministeryo sa atong Ginoong Hesukristo, teenager pa siya. Nadungog niya ang iyang inahan na ay balay dito sa Jerusalem. So kung naay tipon-tipon ang mga disciples tua sa balay ni John Mark. Sa in English, John Mark or Juan Marcos. So nakita niya ning mga disipulo. Si John Mark, kinis Marcos, sa unang misyonaryo nila ni San Pablo, ni Barnabas, ilang gidala si John Mark. Dito sila sa Turkey. Apan, pagkahuman og pipila ka bulan, miingon si Marcos sa iyang kaugalingon, dili ko gustong mag-misyonaryo kay lisod kayo. So mipauli siya, iyang gibiyaan si Barnabas o si San Pablo. Pagkahuman, tulo o duha ka tuig, nagplano na usab si Pablo, si San Pablo o si Barnabas nga ilang bisitaon katong mga simbahan. Ingon si Barnabas, atong dalon usab ang akong igtagsa, si Marcos. Si San Pablo miingon, dili na nato siya dalon. Kaysa at una natong journey, sa una natong pag-adto, iya man tang gibiyaan. Di man siya sigurado. So aduna sila argumento bisag kining mga leader nato sa una, aduna po'y conflict. Aduna po sila away-away. So ang gihimo nila, gidala ni Barnabas si Marcos, miadto sila sa usa ka isla usab. Si San Pablo iyang gidala si Silas. So ang ilang mission okay gihapon. Wala sila mingon nga mubiya na ko sa simbahan. Dili na ko mo apil din sa Bible study. Kay naigo ko. Ang mga Kristiyanon maghimo gyud paagi nga mamaayo ang tanan. Nahibalo ba mo nga sa napriso si Pablo, sa napriso siya dito sa Roma, iya man gipatawag nga palihog padala diri ni Marcos kay siya makatabang kaayo nako. O si San Pedro usab, ang iyang bata-bata si Marcos. So ang ilang relasyon na restore na maayo. Walay away nga hangtod-sangtod masuko ka na. Adunay forgiveness.
adunay pagpasaylo sila. So, hain man makuha ni Marcos kining informasyon may tungod sa atong Ginoong Hesukristo. Kay teenager pa man siya sa dihang nagsugod na si Jesus sa iyang ministeryo. Kadaghanan sa mga tigulang mga Kristohanon, katong mga Kristohanon mga leaders, sila si Papayas ug ang uban pa miingon nga si Irenaeus, miingon nga si Marcos ang nagsulat gyud niini. So si Mark bisag dili siya apil sa disipulo, apan ang informasyon gikan ni San Pedro mo'y gaistorya niya. So kining tanan kadaghanan niini gikan ni San Pedro. Si Marcos ang sulat. Okay. So magsugod na kita. Daghan pang ato untang mahibawan may ni Marcos o ngano nga kini nahisulat sa Bible. Sa sunod na lang na, kay lalom-lalom og jutay ang atong tunan karon. Kining pagsulat ni Marcos, mura ni siya gadalagan ka, kusog ang dalagan. So ang iyang istorya kusog kayo, walay daghang liko-liko, diretso dayon. So ang iyang gilantaw mao ang trabaho sa atong Ginoong Hesukristo. Dili kayo ang iyang pagsermon, pananglitan sa atong gihimo sa Juan. Okay. Magsugod na kita. Ang pagwali ni Juan nga magbubunyag. So guys, naana mo din na sa Marcos. Matthew, Marcos, ikaduhang libro din na sa New Testament. Magsugod kita sa Kapitulo 1. Mao kini ang maayong balita may tungod kang Hesukristo ang anak sa Dios. Unsa may pulong nga atong makitang importante sa unang bersikulo. Atong makita ang pulong nga maayong balita. Sa in English, good news. Unsa may maayong balita karon sa Pilipinas, bisag dinhi sa among lugar o sa tibuok kalibutan, mga balita dili maayo. Ang virus nagdaghan kaayo, daghang nangamatay sa Amerika, daghang nangamatay. Diri sa amo katong mga tawo nga wala magpabakuna, kadaghanan sa nga namatay, ang tanang nangamatay mao katong walay bakuna. Mao ginay tinuod. So dili maayong mga balita. Apan kining giingon ni Juan karon sa atong paglantaw, kini ang maayong balita. Unsa may maayong balita? Maayong balita ba nga daghan tag kwarta? Nga maayo ang atong lawas? Mao ba na maayong balita? Ang maayong balita nga giingon ni Marcos ni ini nga adunay kapasayloan sa sala. And kining tanan gikan sa atong Ginoong Hesukristo. Siya ang maayong balita. Bisan og sa kalibutan karon, usa sa mga maayong balita mao ang vaccine. Mao nay gasa sa atong Ginoo. Apan ang pinakamaayong balita nga kita unta nga modiretso dito sa impyerno, adunay kagawasan. Adunay chance nga dili kita makaadto sa impyerno tungod sa gibuhat sa atong Ginoong Hesukristo. Versikulo 1, iya dayang gidiretso kining mga Kristohanon dito sa Roma, kay ang purpose ni ining gisulat ni Marcos aron nga katum nga Kristohanon dito sa syudad sa Roma mahibalo mahitungod sa atong Ginoong Hesukristo. So maingon din siya, mao kini ang maayong balita. Mahitungod kang Hesukristo. Unsay gingon niya? Ang anak sa Dios. Iya dayang gidiretso nga si Jesus mao ang Dios. Versikulo 2. Nagsugod kini sumala sa gisulat ni Propeta Isaias. Mga 600 years before Jesus, si Isaias nagsulat na mahitungod sa kinabuhi ni Jesus
ug mahitungod usab ni Juan Bautista. Si Juan nga nagbautismo. Nga adunay usa ka tawo nga magpreparar aron ang mga tawo mahibalo sa Misaya. So kini si Juan ang mao ni tahas ni Juan. Versikulo 2, sugdan nato, nagsugod kini sumala sa pagsulat ni Propeta Isaias. Ania ang akong sinugo nga ipadala ko kanimo. Aron andamo niya ang imong agianan. Kinsang agianan? Agianan sa Ginoo. Kinsay magpreparar? Si Juan. May nagsinggit didto sa kamingawan. Andama ninyo ang dalan alang sa Ginoo. Mao'y iyang sermon. Mao'y gingon ni Propeta Isaias. Himuan ninyong tulid ang iyang agianan. Mao na'y trabaho ni Juan. Busa, versikulo 4, namunyag si Juan sa mga tao dito sa kamingawan og nagwali. Unsa iyang wali? Hinulsuli og biyai ang inyong mga sala og pagpabunyag kamo og pasayloon kamo sa Dios. So unsa may mahibaw nato ani mahitungod sa bunyag. Ikaw ug ako aduna kitay nahibaw-an mahitungod sa bunyag. Sa Biblia unsa man giyoy buot ipasabot og bunyag. Sa original nga lengguwahe ang bunyag mao nga itusulob gyud sa tubig. Mao nay original, dili lang wasik-wasikan. So sa atong paglantaw dinhi mingon siya maghinulsol. Unsa may buot ipasabot og paghinulsol? Mao lang ba nga dili ka makatulog, you are sad, mao ba nay paghinulsol lang? Ang Biblia moingon nga ang paghinulsol mao nga adunay change sa direction sa imong kinabuhi. Nga ang pagpuntariya sa imong kinabuhi, ang direction sa imong kinabuhi magbag-o. Ang purpose, ang katuyuan sa imong kinabuhi magbag-o. So, kung mo paingon pananglitan, mo paingon ka sa Dumaguete, pananglitan lang nga naa kay adtuan sa imong kinabuhi. Ang paghinulsol maingon nga mubalin ka sa direksyon nimo. Dili nimo diretso sa Dumaguete kundi mo diretso ka sa laing lugar. Mausab na ang paghinulsol. Kung imong diretso sa imong kinabuhi dili maayo, imo ning balhinon. Mao nay paghinulsol. Adunay pagbag-o sa imong kinabuhi. Kung naghinulsol ka lang nga walay pagbag-o sa kinabuhi, dili na paghinulsol. So, mingon siya, og biyai, aduna gyud epekto sa imong kinabuhi ang paghinulsol. Kung walay epekto, dili na paghinulsol. Unsa may biyai? Ang imong sala. Kung kamo sa unang panahon gusto mo nga mag-drugs, ang paghinulsol maingon nga biyai ang drugs. Kung ang uban, kung inyong nagustuhan ang mga butang sa ubang mga silingan, miingon siya biyai na, ayaw na. Mao nay paghinulsol. Ang paghinulsol dili lang sa huna-una kundi sa gawa, sa buhat gyud. O pagkahuman magpabunyag. So, ang requirements sa pagbunyag di ay, dili lang muadto ka sa usa ka tawo, pabunyag ko. Kinahanglan, mahibalo ka. Nga desisyon nimo nga ikaw magpabunyag, kay nga naman, naghinulsol ka sa imong sala. Kinsa may makapahinulsol, kinsa may maghinulsol sa sala? Ang bata nga gamay o ikaw nga nahibalo sa imong sala? O pasayloon kamo sa Dios. So adunay pulong makaingon kita,
ang bunyag di ay makapasaylo. Dili kay sa original nga translation ani miingon man nga tungod kay napasaylo kamo sa tungod kay kamo naghinulsol, pasayloon kamo sa sala. O pagkahuman dinha pa mo magpabunyag. Maunay gisulti sa atong mga leader sa unang panahon, sa atong mga disipulo. Kadaghanan ang ilang gibunyagan mga tawo nga nahibalo kung unsa ang ilang desisyon sa kinabuhi. Nga magbag-o sila. So maunay pagbabunyag. O pagbabunyag usab, dito siya gibunyagan ni Juan sa river sa Jordan. Ituslob gyud niya ang tao. Karon mangutana kita. Kining mga tawhana, ato sang tanawon ang versikulo 5. Ang tibuok lalawigan, pananglitag ang tibuok Negros. Mingon siya dito ang dinhi, ang tibuok lalawigan sa Judea o sa siyudad sa Jerusalem nangadto kang Juan aron sa pagpamati kaniya. Gisugid nila ang ilang mga sala o sila gibunyagan sila ni Juan dito sa suba sa Jordan. So wala ko kay balo ang Biblia wala mingon nga pila kalibo ang nagpabunyag ni Juan. Apan usa sila nabunyagan, ilang gisugilon ang ilang mga sala. Dinhi sa among syudad aduna kami team sa football, Saskatchewan Rough Riders. O kung magdula sila, adunay sobra sa 30 kalibo ka mga tao nga mag-cheer, nga mulantaw. Aduna ba siguroy mga tao nga sobra sa 30 kalibo o bisag fiesta din na sa gihulngan, fiesta si Malalod sa Tayasan or La Libertad, nga pila kalibo nga moingon, ako aduna ko'y sala, ako magpabunyag. Wala siguro. Apan kini dinhi atong mahibaw-an nga pila daghang kay mga tao sa lalawigan sa usa ka probinsya sa siyudad si Jerusalem miadto niya aron nga isugilon ang ilang mga sala. Dili ni mahitabo kanato karon nga daghang mga tao nga miingon ako makasasala. Kadaghanan namo diri sa Canada, sa Amerika miingon nga maayo kong tao, wala ko'y sala. Dili na ako gikinahanglan nga ako malempyuhan sa dugo ni Jesus. O matingala kita, ngutana usab kamo, o ngano nagpabunyag man ni mga tawhana. Nga sila Hudiyo, mga relihiyoso kaayo. Lupig pa kita mga Filipino sa pagka-relihiyoso nila. Kay sige silang mag-ampo, sige silang muadto sa simbahan. O, nganong nagpabunyag pa man sila? Nganong nahibaw-an pa man nila nga sila makasasala? Ilang gisugid ang ilang sala, ilang gisulti. Ngano man, nga sa pila kalibo ka tuig sila ang paglantaw nila nga sila duol sa Ginoo, dili di ay sila. So miadto sila ni Juan, paghuman sa sermon ni Juan, nakita nila ang ilang mga sala. Kining bunyag dili lang ni gasugod sa mga Kristohanon. Wala na ni gisugod sa 2,000 years ago, wala. Sa wala pa ang Kristyanismo, ang mga Hudiyo gasugod na pagbunyag. Kadtong mga tao, mga Gentile, mga dili Hudiyo nga mahimong Hudiyo, magpa-converter, kinahanglan bunyagan. Sa tubig yun. Og kinahanglan tudluan usab sila og paghuman ipatuli og bunyagan aron nga mahimo silang Hudiyo. So ang pagbunyag dili lang sa Kristyanismo gasugod, dugay na ni sila. Apan ang gihimo ni Juan nga sila magpabunyag tungod sa ilang mga sala.
Unsa may gisulti ni Juan pa. Versikulo 6, ang biste ni Juan hinimo gikan sa balahibo sa kamelyo. Panit ang iyang bakos ug ang iyang pagkaon dulon og dugos. Naay ubang mga country sa kalibutan karon nga tungod sa walay pagkaon, mukaon sila og dulon. Kini dagko kay ni usay ilang prituhon o mahimong lami kayo kay naa may dugos. So akong nahibawan usab sa unang panahon nga dinhay gutom sa Pilipinas, mga tao mukaon man. So mao na yung pagkaon ni Juan. Versikulo 7. Mingon siya sa katawhan. Mao ni iyang sermon, ang tao nga moanhi sunod kanako. Kinsa man siguro ning tawhana nga masunod kanako. Unsa may gisulti niya? Mas gamhanan kay kanako. Dili ako takos bisan sa paghubad sa higot sa iyang sandalyas. Sa unang panahon, ang paghigot sa sandalyas, ang mga estudyante mahimong suguon sa teacher, sa maestro. Apan dili na suguon nga ang sandalyas, ang iyang bakos sa sandalyas ibutang or kuhaon. Kay kini sa mga ubos lang yun kaayo, no? Ubos kaayo mao nang paglantaw ni Juan na kining tawhana nga mosunod kaniya, ubos siya kaayo, mas gamhanan pa kay kaniya. Versikulo 8, namunyag ako kaninyo, miingon siya si Juan, sa tubig. Apan siya magbunyag kaninyo sa Espiritu Santo. Kinsa man ning tawhana nga giingon ni Juan nga siya magbunyag sa Espiritu Santo, ang kang Juan nagbunyag og tubig. Bisan og kapila ka pa magpabunyag, ka 20 ka usa ka gatos. Apan kung walay Espiritu Santo sa imong kinabuhi nga makapabag-o kanimo, sayang ang imong pagpabunyag. Gikinahanglan og Espiritu Santo nga ihatag lang sa atong Ginoong Kristo. Mingon siya, apan siya magbunyag kaninyo sa Espiritu Santo, nga ang Espiritu Santo musulod sa imong kinabuhi. Nga ikaw makontrolar sa Espiritu Santo. Versikulo 9. Wala madugay, miabot si Jesus gikan sa Nazareth, sa lalaliwigan sa Galilea, o gibunyagan siya ni Juan dito sa suba sa Jordan. Matingala kita, ngano nagpabunyag man si Jesus? Aduna ba siya sala? Mangutana kita. Sa akong aduna ako'y istorya. Sa linog dinha sa Negros, dinha ako. Nakabisita ako dinha sa Naibalon mo, nakabisita ako dinha sa BJMP. O tungod sa mga question sa mga kauban ninyo, wala dahil may naka-adto sa Tiangge para maniud to. So, pagkahuman dito sa linog, wala may naka-adto sa Tiangge, ang Tiangge dinhay na disgrasya dito. So, tungod sa inyo na luwas ako, so daghang salamat. Mo'y plano sa Ginoo. Apan sa akong istorya nga si Presidente Aquino may bisita. Apan nagsakay lang siya helicopter. Wala siya wala siya moduol. Wala niya ipaubos ang helicopter aron nga moduyog siya sa kalisod sa mga tao sa ay nakita. Tuwa lang siya sa itaas. Wala siya miduyog. Ang akong buot ipasabot usab nga si Jesus miani siya dinhi. Nagpabunyag siya. Aron miduyog siya
sa kalisod sa mga tao. Miduyog siya kung unsa kalisod ang sala. Naghatag siya example. Kay ngano man, iyang gikuha ang sala sa mga tao dito sa Kalbaryo. Iyang gikuha ang sala o iyang gibalhen ang iyang pagkamatarong dinhi kanato. So siya miduyog siya sa mga tao. Versikulo 10, kini ang pagbunyag sa atong Ginoong Kristo. Sa pagkawas na ni Jesus, gikan siya sa Jordan River. Nakaadto kami sa Jordan River. O tingtugnaw kadto, pero daghang gyapon yung mga tao nga nagpabunyag didto. Kami galakaw-lakaw lang mi. Sa pagkawas ni Jesus, bantayan ninyo ning versikulo 10. Sa pagkawas ni Jesus gikan sa tubig, nakita niya ang langit nga naabli og mikunsag kaniya unsaman ang espiritu sa dagway sa usa ka salampati. So, aduna din ni Jesus sa Jordan ang Espiritu Santo na apod. Makainguntan o duha man ni. Versikulo 11, ug unya may tingog gikan sa langit ug nag-ingon, ikaw ang pinangga kong anak, nahimot ako pag-ayo kanimo. So tulo ka buok. Si Jesus dinha sa tubig, dinhay Espiritu Santo. O nadungog niya ang tingog sa Ginoo sa Amahan. Mao ni usa sa mga reason nga ang tinuod nga Kristyanismo mituo nga usa ang Ginoo, tulo ka persona. Pero dili nato i-expound dinhi kay wala tay panahon. So maunay bantayan ninyo. Versicle 13, nagpabilin siya dito o kuha mo na, versikulo 12. Diha gipaadto si Jesus sa Espiritu Santo ngadto sa kamingawan. 13, nagpabilin siya dito og 40 ka adlaw o gitintal siya ni Satanas. Pila ka adlaw siyang gitintal? 40 ka adlaw. Dili lang tulo, kundi 40 ka adlaw siyang gitintal. Dito may mga ihalas nga mananap, may mga anghel usab nga miatiman kaniya. So unsa may nahitabuan ni nga gidala siya dito sa Espiritu Santo. 40 ka adlaw siya gitintal. Daghan ang pagtintal niya. Nganong gisulat man ni Marcos? Kay iyang ipakita usab nga bisan ang Ginoo gitintal ni Satanas. Ikaw ako usab tintalon ng Satanas. Si Jesucristo 40 ka adlaw. Ikaw ako natintal kita. Daghang klase ang paghimo ni Satanas pagtintal. Usay ang paglanta ang himo ni Satanas nga kini lami kaayo ni. Kini makatabang sa imong panghuna-una. Kining drugs, lami kaayo. Mao nay pagtintal niya. Apan kun kamo duol sa Ginoo, ato dayong mahibaw-an nga kini tintal na ni. Kay duol man ka sa Ginoo. Mao nay usa ka sitwasyon nga ang Espiritu Santo magsulti dayon nato nga mahibaw-an nato nga kini tentasyon ni. O gipakita usab sa atong Ginoong Jesucristo nga aduna kitay victory sa tentasyon. Nga kaya nato ang tentasyon sa Ginoo. Og nahibaw usab nato nga kita mapasaylo. Apan sa 40 ka adlaw ikaw usab ako. Daghang tentasyon kayo sa kinabuhi karon. Tentasyon sa kwarta, tentasyon sa mga drugs, daghang klaseng tentasyon. Nga kung naapata dinhi sa kalibutan, naagyo na. Usahay, ang mga lalaki, ang bana, adunay mga tentasyon kay balo mo. Dili lang sa mga bana, ang asawa usab, adunay mga tentasyon.
kitang tanan adunay tentasyon. Apan kita nahibalo nga adunay kaluwasan sa tentasyon. Gipili ni Jesus ang upat ka mananagat. Versikulo 14. Sa dihang nabilanggo na si Juan. Kay si Juan nabilanggo. Gipreso siya, kay nagsermon man siya. Nagsermon siya sa hari nga imong giasawa ang imong pagumangkon. So gipreso siya o giputlan og liog. Miadto si Jesus sa Galilea og nagsangyaw sa maayong balita sa Dios. So ang iyang mga sermon ang maayong balita nga adunay kaluwasan. Mao ni gingon good news. Versikulo 15, miingon siya, miabot na gayud ang panahon nga maghari na ang Dios. Busa hinulsuli og biyai ang inyong mga sala og tuuhin ninyo ang maayong balita. So mao nay sermon sa atong Ginoong Jesucristo. Biyain inyong mga sala. Og miingon siya, tuuhi ang maayong balita. Sa ato karon, unsa may maayong balita? Ang maayong balita nga si Jesus ang gahatag sa iyang kinabuhi aron nga kita makapuyo uban kaniya. Maunay maayong balita nga bisag unsa pa kalisod sa kinabuhi, ang imong adtuan, ang imong future, ang imong kaugmaon sigurado. Bisag unsa pa bisag pobre pa ta sa Pilipinas, bisag nagkasakit pa kita. Apan mingon si Jesus, maunay maayong balita nga ang Ginoo mianhin na, miingon siya. Maunay maayong balita. 16, samtang naglakaw si Jesus sa daplin sa lanaw sa Galilea, nakita niya ang magsuong mananagat, si Simon. Si Simon, maunay si San Pedro, o si Andres nga namukot. Unya, miingon si Jesus kanila, kuyog kamo kanako, og tudluan ko kamo sa pagpanagat og mga tao. Kini si posible nga kini si Juan o si Andres, kini si Pedro o si Andres, mga disipulo ni siya ni Juan, kay namatay naman si Juan. So nahibalo sila may tugon ni Jesus. Dili lang basta-basta nga sunod sila ni Jesus, naa na sila nahibawan na tingod ni Jesus. Mao nang pag-ingon ni Jesus, kuyog kamo kanako ug tudluan ko kamo sa pagpanagat og mga tawo. 18, diha gibiyaan nila ang ilang mga pukot ug mikuyog kaniya. So dako kayong lang desisyon, ilang gibiyaan ilang trabaho aron nga makuyog sa atong Ginoong Jesucristo. Mipadayon si Jesus sa unahan ug nakita niya si Santiago, sa in English James, ug si Juan nga anak ni Zebedeo. Dito sila sa ilang sakayan nag-andam sa ilang mga pukot. Sa pagkakita ni Jesus kanila, gidapit nila sila sa pagsunod kaniya. Busa, gibiyaan nila ang ilang amahan dito sa sakayan, uban sa mga sinuhulan ug mikuyog sila kang Hesus. Unsa man siguro gibati sa amahan nila nga una kay trabaho dinhi nganong muuban man ka niya ng tawhana. Apan wala siya magreklamo. Kay nahibalo man siya kung kinsa ni Jesus. Ang tao nga giyawaan, versikulo 21. So si Jesus aduna na siya mga disipulo ug miuban na siya kanila, 21. Unya miabot sila sa lungsod sa Capernaum. Pag-abot sa adlaw igpapahulay, Sabado, misulod si Jesus sa sinagoga ug nagtudlo. So mo na style ni Jesus, moadto siya sa gamay nga simbahan, sinagoga ug magtudlo siya. Ang mga tao nakabati, versikulo 22, nakabati kaniya natingala
tungod sa iyang pagpanudlo nga may otoridad ug dili sama sa mga magtutudlo sa balaod. Nakita nilang dako kaing diferensya. Kay ilang magtutudlo, ang ilang mga rabbis, mukutlo man lang og ang sulti sa teacher namo sa una mauni. Ang teacher namo mao ni gitudlo. Apan si Jesus adunay otoridad. Kay siya man ang source, tinubdan sa pulong. Siya man ang tinuod nga magtutudlo. So nakita nilang dako kaing diferensya. Unya, may tao nga giyawaan dito sa sulod sa sinagoga, sa sunod nga simbahan. Versikulo 23. Unya, may tao nga giyawaan ug misulod sa sinagoga ug misinggit kining taong giyawaan. Versikulo 24. Unsay imong tuyo kanamo? Jesus nga Nazaretnon. Miani ka ba aron paglaglag kanamo? Nakaila ako nga ikaw mao ang balaang sinugo sa Dios. Bisag ang yawa nahibalo kung kinsa si Jesus. Siya ang sinugo balaan na apay pulong gagiingon nga balaang sinugo sa Dios. Nahibalo sila. Nganong nahibalo mo ning mga yawa? Kay ikaw ako nahibalo nga ang mga yawa, kauban is mga anghel sa una, mga anghel ni sila. So nakita nila ang Ginoo. Nakita nila si Jesus. O karon nga na sila sa dini sa kalibutan, naibulo sila kung kinsa ni Jesus. Nagreklamo sila, miani ka ba aron paglaglag ka namo? Apan gibadlong ni Jesus ang yawa. Hilom. Gula niya ng tawhana. So iyang gipahilom ang mga yawa. Di na day daghang yawa ni ining tawhana. Gipakurog sa yawa ang tawo. Unya misinggit kinig kusog ug migula. Migula ang mga yawa. Hilabihan kay bulong sa mga tawo nga nagpangutan-anay, unsa ba kini? Bag-ong pagtulunan, kining tawhana adunay gahom, si Jesus adunay gahom sa pagsugo sa mga yawa ug sila mutuman kaniya. Mao ni ilang nakita dayon ni Jesus. Nga adunay power, adunay gahom nga ang yawa mapahawa. Ang yawa mahadlok. Busa mikaylap dayon sa tanang dapit sa Galilea ang balita may tungod kang Hesukristo. So mao ni dinhi nato tapuson ang atong Bible study karon. Og so daghang mga istorya mahitungod sa atong Ginoong Hesukristo. Unsa may inyong himuon sa atong Ginoong Hesukristo? Musalig ba mo? Imo bang ihatag ang imong kinabuhi sa atong Ginoong Hesukristo? Gusto ba ninyong musulod si Jesus sa imong kinabuhi? Mag-ampo kita. Among amahan nga langit nun, daghang salamat nga ikaw miani sa kalibutan. Daghang salamat nga bisan ang mga yawa mukurog, ang mga yawa mahadlo kanimo. Ginoo, daghang salamat nga gibuntog nimo ang yawa. O kami usab kung kami musalig gana kanimo, aduna kami gahom nga dili kami madutlan sa yawa, Lord. Daghang salamat usab nga kami kung mangayo kami pasaylo kanimo, imo kami pasayloon. O katagang kami direksyon sa among kinabuhi. Lord, sa kalisod sa akong mga igsoon dinha sa BJMP, hinaot po ang imo silang panalanginan, imo silang bantayan karon. Sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen.